Hi guys! Welcome back to my channel! Magbahin mi sa amoang mga nadawat sa liwas Pasko. Among mga ukay-ukay o ukay-ukay. Mga pinagawas nga among bahinon. Di apa. Di apa. Nakita akong pangag. Tawa man ko. Okay guys. Mag-start na mi og gisegregate na ni namo. Pangbata, mga blouse, pangbata, pang blouse, pang dagko. Hi guys! Mauni ang... Go. Mauni ang ipanghatag sa among amo. Amo ni bahinon karon. Okay, aray ko magsugod sa mga pangbata, Christmas Kaning gift. mga- Christmas kuan gay. mga puti. Bahinon ni namo ka upat, kay upat na may tulo ka babae plus usa ka So mga lalaki. nindot pa kayo guys oh. Mga shirt. Go. Asa na ko ibutang ang mga kuan? Dire, dito ka. Yeah, ilinya ra siya. So, magsugod ko. White sa ako magsugod. Yeah. Number 1. Number 2. Ilagyo-lagyo kay murag-murag na meron. Number 3. Okay. Number 4. Ito likod na mo. Ibalik na po ko sa uno. Basta upat ka bahin. Wala na tayo kung sa upat ang puti. Daghan Na- kayo guys. Tanawa mo ra ko kay ukay pero dili ra man ni ukay. Magamit pa man kaayo ni Sila sila. nindot pa kay istanan. Pero every year man sila magpagawas. So, among Amo ni bahin. bahinon og kaupat. Go, go, go. Ikaw man. Okay. Puro pang bata sa. Ah, yan sa tandaan. Okay. Sleepless na siya eh. Ano na ikaw may dali? Hindi na. Tira ra. Dito ni. Adi pang bata ang sana. Ay, pang bata man. Sige. Hindi na lang. Nakita ang peting tambuka. Akong kilid, nagburot-burot. Tanaw lang mo guys ha. Hindi lang ko magsige uyaw-uyaw kayo malipat unya ako. So pili na mo, pili oh, mga nindot kayo oh. Oh, inyo na eh. Sige, dito ka tao. Malakot ko sa akong baba. Ano ko aning mga, ano tawag ani? Tadaan! Jump shirt. Yes. Tadaan! Yes. Tadaan! Kung ano siya guys, pang bata rin siya. Pang akong giuna. Asa man to lain ano? So tulo ra ang akong idugang kini. Mubo ra. Hi! Laba, igo! Ito ra. Mariusip, marinig ang Twing, may naman. Mga pedal. Malakot siya sa akong. Sige, nakahulog ako sa ipong inabay ka na ginako na.
Okay guys, human nami og bahin. Mao ni ang unang tapok. Number 1. And this one is number 2. And number 3. Tapos na number 4. Og tuara siya naghimo og kuan. Naglukot siya papel aron maoy among hulbuton. Kung unsan ang bira among mahulbutan dito, nausad among number nga ang kunon dire. 1, 2, 3, 4. Man ana siya kadaghan guys. Matag usa. Dayon, naay usa ka tawo nga trabahante diri, mga usa pa siya kasi managtan siyang pag sugod, nag-tiles lang siya. Haman ana. Wala na dayon. Pero doon na gyapon siya ibahin. Tarang mga long sleeve. Kailan lang namo siya pila ka buok matod pa sa among amo. Kay Pasko man ron. Maski outsider siya. Nga, wapagid gani may makailan niya sa hingpit, pero ang paghatag di man kinahanglan nga ila-ilahon gud nimo. Ang importante malipay ang imong gihatagan.